Finally guys, naabot na jud ako ang liaway. Liaway for 2 months. Or wala ka ba 2 months. So ito ang i-unbox. Pendant. Na siya always perfume. So kanay pendant po. Earrings. Ari ang bracelet. 18K ni siya na sa 18K. Earrings na cute. So, mauni siya guys, giveaways. Tuldo. Kapag giveaways.